Gamay ra sa mga pulis ang mipahimo sa absentee voting nga gipahigayon sa Commission on Elections. Samtang 100% ng andam alang sa umabot ng eleksyon ang COMELEC. Ano ang report? Naabdan na mo kini mga pulis sa Cebu Provincial Police Office nga mipahimo sa absentee voting. Gihangop nila ang maong sistema tungod kay natagan sila og kahigayunan nga ma-exercise ang ilang katungod sa pagbutar tungod kay busy naman unya sila sa adlaw sa piniliay sa Mayo 13. Lakip sila sa 10,000 ka mga pulis sa riyon ang ikidakdang mabutar ubos sa absentee voting apan kapin sa libo lang ang nibutar. Wala like oras as long as ma-kuhan lang nila, ma-accommodate lang nila so those who obey the absentee voting. Gipahibaw usab sa COMELEC nga 100% na silang andam sa paghimo sa ilang tahas. Gani, naabot naman ang tanan ng mga ballot boxes, vote counting machines ug ubang mga election paraphernalia. We're riding up the activities that we have in preparation sa ato ang national election, and as expected the arrival of our VCMs na naman, and it will be delivered on May 2 to different municipalities and cities, except these three big cities as Cebu City, Lapu-Lapu, and Mandawi. Kasi naraman atong hybrid all naman. And then on May 6, it is also we will also deliver our ballot boxes. Ballots, official ballots. Samtang ipiniguro sa COMELEC nga hatagan nila og pagtagad ang kaluwas usab sa Electoral Board ug sa uban nilang mga kawani. Safety first ang ilang gisagop aron makapadayon sila silang serbisyo sa apsayng eleksyon. Dili mahitabo sa nasod ang nahitabo dito sa Indonesia nga dunay mga election staff ang nakalas tungod sa kadaghan sa ilang giserbisyuhan. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.